Hello guys, magluto po tayo ngayon ng cake Za'atar. This is an Arabic cake. So guys, be with me and ipakita ko sa inyo ang ating mga ingredients. Salamat sa kinabuhi nga na ang punta gikan kaniya. Amayan lang nga simbahon siya sa tibuok kasing-kasing kusog ug hunahuna. Himayaon siya walay pagkabal, hindugma niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Walay pagkabal, hindugma niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipod ka sa tanan mong hinigugma. Sa tanan mong hinigugma. Ayan lang nga maglipay ta, magpasalamat sa kinabuhi nga na ang punta gikan kaniya. Ang ayan lang nga simbahon siya
Sa tibuok kasing-kasing kusog ug huna-huna, himayaon siya. Walay pagkabal, hindugman niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Walay pagkabal, hindugman niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipod ka sa tanan mong hinigugma. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipod ka sa tanan mong hinigugma. Pagkabal, hindugman niya nagpabilin.